Heyo. Ota kuan te. Tambal baga eh. Asa naman kauban ako eh. Sala kabuk. Salamat. Uy! Nagdito mong duha diri ha? Ay, ang balintay lah. Kapuha di mong duha oh. Ah, lah. Kapoy. Red horse. Look, yawan yung duha eh. Ay! Balintay dito yung duha. Yawa ko, smiling di ka pa yun day. No, babae siya do. Ma, guwapa na kay siya ron. Oh. Uy, natukan lagi ka. Yawa, blind rin miyan ninyo ha? Kau ha? Katawa mo ko yung guwapa ko. Ha? Guwapa mo. Guwapa ni katawa. Buang yaga. Yawa ni tirada no eh. Ha? Yo. Yawa. Yo, wajin nangagdan duha, ngulan ni duha noon. Oh? Kana may tagiyaan ninyo, di ka na sanay oh. Lo. Oh, nana lagi ni anak di ay. Ha? Tago-tago rin ninyo ha? Yawa ninyo. Nagpalandong pa oh. Tantang batanon pa ta. Kira na sakto. Mas patay ba? Yawa. Oh? Yawa. May ka ninyo. Samok ka. Yo, tagay ng sakto ini. Sabihan ninyo eh. Lami ni? Tilaw eh. Saan mo makaibaw ang lami na? Way lami. Tilawan. Way lami noon. Adi koy. Wala lami kayo. Way red horse. Ah, palitan ka rin, George. Ah, sige, kamo na lang ay. Basta mao na ini bawa. Nga nagdipiti mo di ay ha. Ay, tugaan ta mo ha. Inyong mga partner ha. Shit bitaw. Shit. Ay, sabay. Lah, tugaan naman ha. Lah, wala wala lah.